Maayong adlaw kabisdak ug tibuok Pilipinas. Diyan nata sa katapusang hugna niining sangka sa mga awit. Ako si Marty De Castro. Ug ako si Pipo de Radal ug kini ang VISPOP X SEMI-FINALS. Featuring our semi-finalists for today, LAKBAY by Annchit Bedua, HAWID by John Erscel Galagar, HANDUMANAN by Dumagan, Para Natong DUHA by John Quito, BALELENG by Paolo, Olvido, and Nazareth, Actub. Good morning, good afternoon, and good evening mga ka-VISPOP. Sa makausa, welcome sa katapusang hugna sa atong VISPOP X semi-finals. Again, if karon ra mo nagtanaw ani, it's called VISPOP X kay we're celebrating 10 years of VISPOP music. And before anything else, we would like to say thank you to MyTV Cebu for being the home of VISPOP X. O karon, daabot na kita sa pinaka-last nga set of semi-finalist songs. Imagine sa over 302 entries na atong nadawat this year, the screening committee trimmed it down to just 15 songs. And now we're down to the last 5 songs. Excited na kayo ko makadungog sa atong mga bag-ong kanta for today. Ako pod, Pipo. But before we go into that, ato usang paminawon kining special message gikan sa atong higala from Artisco Multipurpose Cooperative. Ladies and gentlemen, please welcome Artisco Vice Chairman, Mr. Jude Gitamondo. Mga higalang kabisdak, after a 5-year hiatus, I'm happy to announce VISPOP is back. Although the contest disappeared for some time, the advocacy stayed. Taliwala sa kalisod ug pagsulay sa pandemya ug dilubyo, nagmalampuson ug nagmakanunayon ta. On behalf of Artisco Multipurpose Cooperative, papasalamaton kami sa inyong padayong pagsuporta sa VISPOP. Ug nanghinaot kami karon nga inyo pang punan ang pagbulig kanamo sa mas konkreto pang nga pamaagi. Dungan sa VISPOP X, we are organizing a crowdfunding campaign where all our VISPOP fans and supporters can participate. For a minimum donation of 500 pesos, you get to receive any of these wonderful shirts as rewards. We hope to raise 300,000 pesos by July 31. Aron inig VISPOP Finals Night, hingpit ang atong pagsaulog sa ikanapulong tuig aning atong kausa. Thank you for your support and we hope for your continuous support. Daghang salamat mga kabisdak, padayon VISPOP, padayon Bisaya. Thank you for your message, Sir Jude. Indeed, Bisaya music will only survive with the support of the fans. Mo nang hinaot mi nga atong padayon nga suportahan ang VISPOP in a concrete way through our donations. As we said before, kinsa pa may support sa VISPOP kung di kitang mga Bisaya, di ba, Pipo? True. Doon na nakay maanindot nga shirt, makatabang pa ka sa ato mga VISPOP artists. Maunang, padayon lang sa pag-support. Speaking of padayon na ta sa atong programa, Martino, kay di na mada ang kulbahinam. Kasabot gyud ko ana, Pipo. Pero una sa tanan, doon lang tayo gamay nga disclaimer para sa atong mananaway. Ang madungog nato karon, dili pa ang final recording sa mga kanta. What we'll watch and hear today are the songwriters' own performance of their songs. Sakto gyud ka, Martino. Out of the 15 semi-finalists, magpili pa ang atong esteemed board of jurors og 6 kabuok nga finalists. Og kana mao i-produce og i-record as the official VISPOP songs of 2022. Yes, Pipo. In fact, the final 6 will be announced and posted this July 1. And that's this coming Friday, so hapit na gyud. Kibaw kung daghan kaayog abangers anang announcement, labi na atong mga semi-finalists. On that note, di nato dugay-dugayon pa, Pipo. Ato nang sugdan ug paminaw ang atong 5 ka-featured semi-finalists for today. Now, here to talk about her song entitled LAKBAY, mga higala, please welcome Cebu-based singer-songwriter Annchit Bedua. Hello, ako si Annchit, isa sa mga semi-finalists sa VISPOP X. LAKBAY is a song of gratitude for my parents. If there's any way I can express how much I appreciate all the advices, the guidance, the discipline they have given us growing up, it would be through this song. Ang mga pahimangno sa akong mga ginikanan nga nakatabang nako para mahimong unsa ko karon maoy gudod aning kantahan. I wrote this from a mother's perspective because it's whom I can easily relate to.
Pero all in all, this is my way of telling the world unsa ka fighter ako mga ginikanan. Remember what your mama said, pagbantay nagsabakilid, usahay hangdan, murag okay lang, pero pagbantay sa unahan may apan. Remember all the words she said, don't think for once what to'y bilay, di man itanan, ug sa kalistanan, manghawod ka, anak. Lakbay, lakbay, padayon og lakbay, lakbay, kung asa man kadadun sa kumpas, ug pitik sa kasing-kasing mo. Lakbay, lakbay, padayon og lakbay, lakbay, ayaw papugong sa mga honghong, apan timani ang mga pulong ko, o kung madagma man, bangon pa mapalang adunay hunad ang imong samad. May kaso ang pangus kung labyan mong dakong unos, bisag mahadlok ka, kaya na'y kahadlok ta. Dili masabot kung naabot mo na ang ipangandoy mo, wala na tay kahuyang timani ng tanan. Pitik sa kasing-kasing mo. Lakbay, lakbay, padayon og lakbay, lakbay, ayaw papugong sa mga honghong, apan timani ang mga pulong ko. Ay, ay, magbago man ang panahon, dili maglubad ning mga paimang nungkong. Lakbay, lakbay, padayonog, lakbay, lakbay, kung asa man kadadun sa kumpas, ug pitik sa kasing-kasing mo. Lakbay, lakbay, padayonog, lakbay, lakbay, ayaw papugong sa mga hunghong, apan timan ilang, timan ilang, timan ilang, timan ilang, timan ilang, ay, timan ilang, timan ilang, ay, lakbay, lakbay, padayon og lakbay, lakbay, ayaw papugong sa mga honghong, apan timani ang mga pulong ko. Lakbay, lakbay, padayon og lakbay, lakbay, ayaw papugong sa mga honghong, apan timani lang, timani lang, timani lang. Lakbay, lakbay. Remember what your mama said. I guess now is the perfect time pod nga atong paminawon ang tambag sa usa sa atong mga jurors. He is VISPOP 4.0's People's Choice Awardee for his song Imuhara Akong Kasing-Kasing and the head songwriters of the first ever VISPOP band, O Caraga. Mga higala, atong paminawon si Haring Buang, Sherwin Fugoso. Lakbay, usa ka fighter na kanta. Strong po lang iyang message, nindot ang iyang lyrics o melody. Ug ang pinakaganahan na ko ani is dili siya ang the usual cup of tea sa Bisaya music scene, but na siya gina-offer nga something new, which I think suwa kayo karon nga narata sa VISPOP X.
I'm super excited para ni nga kanta. Congrats and God bless, Lakbay. Now, on to our next song. Here to talk about his song, HAWID, please welcome singer-songwriter from Bohol, si John Erscel Galagar. Hello, ako rin si John Erscel Galagar, isa sa mga VISPOP X SEMI-FINALISTS. HAWID is a story of a person who keeps on remembering those moments sa iyang kinabuhi, in which he used to be with someone, pero when they were not together anymore, dito niya mas na-feel ang paggunit sa usa ka butang nga even though wala na, naagi hapon ang damgo nga kauban pa to niya. He is too scared to let go that he prefers to hold on. Bisan old memories na lang ang iyang gikuptan. O iya gihapon kini nga pilion kay matod pa ani nga kanta. Ikaw ang angay ko nga makauban palayo ning tanan. Kining kantaha ahaw kining gipahinungod for those people who always keep on loving that same person nga once sa ilang kinabuhi na sinati nila ang tinuod nga gugma, and even though dili na siya mahibalik pa, naagi hapon ang ilang willingness nga muhawid atong tawhana for the sake of love. Guniti ang kamot, ayaw jud og buhi, wala na'y makapugong niining gibati sa mga panahon. Ikaw ang nagpabilin, walay laing gipangita. Ikaw ra gyud diri sa daplin, sa imong kiliran mahimo bang mo pahuway? Apan ako nabalaka nga sa ako ang pagmata, mawala ang tanan, kaya ko nagadanggora. Dali og hawiri akong mga kamot, sa matag pitik ning atong kasing-kasing kita makiusan, ug dungan kitang mupalayo paingon sa ato ang kalibutan, nga kalibutan. Sa akong pag-ihab, siyam ka mga pulong, ikaw ang angay ko nga makauban palayo ning tanan. Kalipay nga way sama, nabati ko lang sa imuha, ug kun gali mo biya kaon saon na lang pagpadayon. Ikaw ang pirming gipangita, dali ug hawiri akong mga kamot, sa matag pitik ning atong kasing-kasing kita maiusap, ug dungan kitang mupalayo paingon sa ato ang kalibutan, nga kalibutan, nga kalibutan. Oh, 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 oh.
Sa matag pitik ning atong kasing-kasing kita mahiusa. Atong paminaw ang comments sa atong next juror ug tan-awon nato kung nakiligpud ba siya. Wailain pa kundi ang grand prize winner of VISPOP 3.0 for the song Buwag Balik. She released her debut album last 2019 entitled Ruin the Party under 2 to Tango Records. Please welcome singer-songwriter Lourdes Maglinte. Kining kanta nga HAWID kay mao gini akong manok. I find the song so beautiful. It's a top 1 sa akong list. The lyrics and the melody kay fighter kaayo, and I'm rooting for this one to win. Our next song is entitled Handumanan. Now, to talk about his song, atong paminawon, another singer-songwriter from Bohol, si Aaron Dumagan. Hello sa tanan, ako si Aaron Dumagan, aka Sugu, usa sa mga VISPOP X SEMI-FINALISTS. So, na-create ang concept nga Handumanan mga late November 2021 after I realized that I'm still stuck with my hinigugma sa una after pila ka years. Mao dayon to nasuwat na ako, and I don't know if you agree with the idea. Kay para nako, I believe that each one of us in this world has a wonderful memories or life experiences. It's either usa ka butang, lugar, moment, or a person. And that specific person or specific thing kanang pinakanindot nga butang nga nahitabo sa imong kinabuhi will live forever in your hearts. And that's your handumanan. And I guess that's the root of inspiration nganong nasuwat na ako ang handumanan.
King mga aso'y kung nalubong sa kagahapon, apang sa pagsalop sa adlaw ng hinawat nga ikaw. Makita ko nilapyahan o pinakalindot kong handumanan, o di ko mahikalimtan kay di away ato tanan mga adlaw kani ato kasing-kasing ko'y gama kon imo nang duyanon akong dughan di ko sumhan kung ikaw ang nasa tupad ko o sa mata tuaw sa langit mong gugma di matugan ang kahidlaw mong gidala diri sa akong kalibutan nagpabiling handumanan ikaw. Tanawad kung atong next juror, dunabay na hinumduman nga handumanan. Let's welcome back Haring Buang, Sherwin Fugoso. Handumanan, maayo kayo nga pagkasuwat nga kanta. Nindot ang pagkaplastar siyang lyrics, siyang choice of words, sa mga pulong ay gamit all throughout the song, o ang iyang melody. Lingaw pud kayo, o ang pinakaganahan ako, sa ang iyang storytelling. No? Yung storytelling is so relatable para sa tanan. Good job. A job well done para sa handumanan. On to the next semi-finalist. Now, to talk about his song entitled Para Natong DUHA, please welcome another Boholano songwriter now based in Senegal, Keith John Quito. Hello, ako na si Keith, usa sa VISPOP X semi-finalist. My song is just your typical crush song. Boy likes girl but girl doesn't like boy. So if there is friend zone, kani siya kay na little brother zone. Kanang manghod, duy, ayaw duy, ate man. So but he still hopes for that maybe one day miracle that she likes him back. Ang taganahan mo. King mga pulong kung di na ko masulti, di kumon ko na lang bani. Ug ihulog sa alkansiyas imong dughan, hulatong mutaghan naron sa gugma mo pailisan. Usa lamang ko kaabok sa imong kaanyag, mahimo ba kung muhangop sa kamot mong samaran nga gitukod mo dihang nahulog kagikan sa kalangitan. Paigo paning usa ka gatos ka mga bulag, isip halad sa malasan tamong nawong, walay makatupong sa kagamay simong matado na bakay makita nga paglaom para natong duha. Sa pagtugan ko na sa kong gibati, katawa ra imong tupak. Sa diha nga higayon, kalit lang ni honong ang kalibutan. Di na bagyod mabag-o imong tan-aw nako, wala na baylo na dihas imong dughan. Paigo panig usa ka gatos ka mga bulag, isip halad
Sa malasan tamong nawong walay makatupong sa kagamay simong mata na bakay makita nga paglaom para natong duha. Paglaom para natong duha. Katuig raman untang imong labaw sa atong pangidaron. Makapungot nga maungot sa murara kag igsuon pagkamalason. Pasalo ako kung nahigugma ko nimo. Basin puhon imong lingion kung muabot man ang nga panahon. Paiko panig usa ka gatos ka mga rosas, isip halad sa malasan tamong nawong walay makatupong paigo baning. Usa ka gatos ka mga rosas, isip halad sa malasan tamong nawong walay makatupong sa kagamay simong mata na bakay makita nga paglaom para natong duha. Sa kagamay simong mata na bakay makita nga paglaom para natong duha. Bisan diri man lang sa akong kanta magkadayon tang duha. Our next juror to comment is the first ever grand prize winner of VISPOP para sa iyang hit song nga Duyog. Please welcome ang maanyag nga si Jewel Villaflores. First yun ako comment sa para natong duha kay ganahan kay ko sa pagkasuwat sa iyang lyrics. Mura siya balak or poetry. It's very well written. Ang iyang lyrics palang daan nabati na nako ang kahidlaw, ang yearning sa writer. And then ang melody, I love the melody. I love the chord progression. Ug yung sa niya og transition from one part of the song to another, it really fits. Finally, our last song for the day is entitled My Baleleng. Here to talk about their song, please welcome Mampor and Me founding members Paolo, Olvido, and Nazareth, Actub. Hello, ako si Paolo Olvido and ako ang co-songwriter uban ni Nash Actub sa kantang Baleleng. Ang kaning kantang Baleleng, ang music mo igaw na ani. And after listening to the music and the initial arrangement, naka-realize me na the song would be a good song for love, for unrequited love, for crushes and whatnot. Ang term na Baleleng niabot na namo during the second verse, and I personally saw it fitting na gamiton siya para ma-introduce ang term to a more modern audience. So, mao na siya ang kanta. Wala ko'y ka-share sa imong
kasing pahiyo, wala ko'y ka-share sa imong gumaguma. Para na ako na ang imong kasing pahiyo, wala ko'y ka-share sa imong gumaguma. Para na ako na ang imong kasing pahiyo, wala ko'y ka-share sa imong gumaguma. Para na ako na ang imong kasing pahiyo, wala ko'y ka-share sa imong gumaguma. Para na ako na ang imong kasing pahiyo, wala ko'y ka-share sa imong gumaguma. Para na ako na ang imong kasing pahiyo, wala ko'y ka-share sa imong gumaguma. For his comments on this last song, let's welcome the third prize winner of the first VISPOP competition for his hit song, Balay ni Mayang. He's also a member of the band of brothers called Wonggoys. Atong paminawan ang singer-songwriter nga si Kyle Wong. My Baleleng by Paolo and Naz. Very entertaining song, very entertaining ang yung lyrics, very entertaining ang yung music, ang yung sound, ang yung beat. Meron siya Calvin Harris na beat. Makes you wanna dance type of song while having fun. Sa yung lyrics, put very playful ang lyrics, very funny in a good way. So I'm very entertained, Paolo and Naz. Ug diha natapos ang pinakatapusang hugna sa VISPOP X semifinals. Ikaw, Marty, na ba kay bet sa mga semifinalist songs? Well, naabat, di lang masaba. How about you people? Kinsa imong bet? Actually, naglibog po ko sa... Di po ko magsaba. Okay. Once again, daghang salamat MyTV Cebu for being the home of VISPOP X. If you want to hear the songs again after this airing, ayaw kabalaka inyong madunggan ug makita ang mga performance videos sa atong semi-finalist diri sa MyTV Cebu Facebook page ug didto sa VISPOP Facebook page. If you want to hear the songs again after this airing, ayaw kabalaka inyong madunggan ug makita ang mga performance videos sa atong semi-finalists diri sa MyTV Cebu Facebook page ug didto sa VISPOP Facebook page. Sugod karon. Mao nang kung duna mo'y favorite, please share the song and spread the word. And don't forget to keep those donations coming for VISPOP. Just go to vispop.link/donate and type the keyword donate to avail of those wonderful shirt rewards while at the same time helping our very own VISPOP artists and songwriters. Announcement of the final 6 semi-finalists will be this Friday, July 1. Diri lang gihapon sa MyTV Cebu o sa VISPOP Facebook page. Until then, this is Pipo Doradal saying Padayon VISPOP. And this is Marty De Castro saying Padayon Bisaya.